Igsoon magrealidad ra gud ta kanang kabahin sa kaminyoon ba. It's normal sa mga married nga tao nga kanang kalipay nga gigasa sa Dios nga mao gid ang love making. Og naa gyud mga panahon nga di gyud na matuyo nga every time ang bana mo hangyo sa asawa, nagapoy time nga mopalibad. It's because dili man pud ta robot, no? Atong lawas mobati po na og kakapoy usay kaluya. Pero be sure nga atong paningkamutan nga kung mobalibad man ta, take note igsuon. Hangyoon ra pud ang kapikas sa kinabuhi with love, dili bitaw anang manipa nga burag kabayo. Kana bang musulti ta nga with pagpasabot, halimbawa gikapoy ko, pwede unya na lang or ugma ba or next day. And take note asawa nga kung musaad mo, tumana kay paninglan mangyapon mo ni ana. Kung di nyo tumanon, saad ra gyapon mo kanunay ugma na pod next day, diya magsugod ang panaglalis og bikil. Gamay na ninyong bikil, masinghaga na ka, mabanghaga na ka. Wala ka kay balo, nganong gisapot na siya, aburido na ang iyang panghuna-huna, dali na mairita or masuko. It's because katura ang hinungdan. Dili yun valid nga rason nga ikaw nga asawa miingon nga, wa ka natagbaw sa una raman na. Dahagi kapoy na ko ana, wala na nada. Igsoon, very wrong. Hanggat pwede pa, makahimo pa ka. You are the wife, imo yun ng katungdanan. Muhunong lamang ng maong bahina kung di na yun makahimo. Then, unsa may buhato na lang yun nato para sa kalinaw sa kaminyoon. Nga kung mora na hinungdan, nga mo na ilalisan og awayan. Just pray. Ug sa imong pag-ampo, pangayua sa Dios. Nga unta Ginoo kaning bahina kung sa higayon nga akong bana makigsalo aning mong kalipay nga gigasan nimo. Hinaot madasigon kung makahimog makahatag pa ko para malipay siya malipay sad ming duha. Apan kung maabot na ang panahon usab nga di na ko kahimo ni ana, unta siya pod di na pod kahimo para patas na mo. Muna iampo ra gyud nato igsuon. Nganong gisulti gyud ni nako? It's because daghan sa ato ang panahon karon nga ang root sa ilang panagbulag ug away kani lamang bahina. So gisulti ni nako para ma-aware tang tanan kung nahitabo ba ninimo or wala, at least kay balo ka nga anaa ang buhata tungod kay whether we like it or not, nisulod man tag kaminyoon. Musugot man tag sa dili, kaparte gyud ni nga atong bulhaton nga dapat atong tumanon kay niinter man ta. Sumala sa akong ginaingon, mahunong lamang kining bahina kung di na gyud ta kahimo. Munang maningkamot ta, no ato lang iampo sa Ginoo. Aron mo baton ang kalinaw, walay samok, ug walay moabot nga tentasyon diya sa kinabuhing kaminyoon. God bless.